Daghan ang nag-ingon nga ang long distance relation atik ra daw. Pero naaman sa inyo haba kung kamo magtinud-anay, anaaman gani uban nga wa magkit-anay pero sa kinaulihan sila ang nagkadayunay. Ang LDR dili sayon, pero sa tanang relasyon mauni ang pinakalig-on ug kini angay lang sa mga kasing-kasing nga lig-on. Kini pod ang pinakalisod nga challenge nga relasyon. Daghan ang sakripisyo ug bugat nga problema ang atubangon ug naapay panaglahi nga panahon. Kay siya buntag ug sa imuha gabi ikaw matulog pa lang ug siya maupay pagbangon. Ang duka antuson para lang siya kumustahon. Usahay naapay mga tentasyon nga kanunay mag-alirong pero ang inyong relasyon pag-ampo hugtan ug dili jud kalimtan para giyahan lang kanunay sa Dios nga Amahan. LDR para ni sa mga tao nga kabalo magpaabot. Taas ang pasensya ug nay pagsalig nga hugot. Pero kung ang inyong gugma matuod, kanang mga pagsuhayano ra kaayo nang ipaanod sa mga balod. Ang long distance nga relasyon kinahanglan nga ang imong kaugalingon andamon. Kay kining LDR sama sa usa ka sugal nga ang imong pusta imong kasing-kasing. Pildi ka, sigurado jud hilak ang ending. Kapoy kayo ning long distance nga karelasyon. Taas kayo nga panahon nga mag-inusara ka. Pero kinahanglan nga imo siyang huwaton. Kay kung tinud-anay mo nga nagkahinigugmaay, sigurado ko nga mako-survive. Bisag layo mo sa usag-usa basta magpabilin lang ang trust ug loyalty ninyong duha. Ug kuptan ang mga saad o mga damgo nga huwaton ta ka. Kay kanang imong sakripisyo ug tumang kagul karon, pulihan ra na og kalipay. Basta stay strong lang. Kay ug weak ang isa dili mag-work ang isa ka long distance relation. Para magdugay ang relasyon, ikayan ang mga butang nga mapasakitan nimo siya emosyonal. Huna-hunaa nga layo mo sa usag-usa. Dili nimo siya magakos ug mohilak siya. Dili nimo siya makomfort kay layo ka. Sa mga team LDR diha, mura ni ang akong ikasulti. Ayaw jud mo binuang. Kay sayang ang mga panahon nga inyo nang nasugdan.